Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Mga igsuon, padayon natong iampo sa Ginoo na magkahiusa ang katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod nga mahunong na kining panagbangi, mahunong na usab kining panaggubat. Ato sang pasalamatan ug iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagpalit sa ato dinhing mga slots para sa kalambuan sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, padanaga ang kahayag sa imong himaya dinhi sa among mga kasing-kasing ug kuhaa ang among kangitngit aron sa pag-abot sa imong bugtong anak, kapamatud-an nga kami mga anak sa kahayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong misilaob ingon og usa ka sulok. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawhan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugnan niya ang ulan, ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Gidala ikaw ngadto sa langit, diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon, nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon, aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios, sa dili pa kinimo sugwak diha sa kapungot, nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausap-pag-usab, ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik, ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma, kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong
ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pagpatalinghog. Gikan sa imong trono diha sa kiruben, pagpadan-an. Pakuhaa ang imong gahom. Umari ka aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Sa makausapa o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa. Ayuha paggalam kining bagon, ug panalipdi ang gitanong sa imong kamot nga tuo. Ginoo, balika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Ang imong panabang manaa sa tao. Sa imong mga kamot nga tuo, uban sa anak sa tao nga imong gihimong gamhanan. Unya dili siya mubulag kanimo. Hatagi kamig bag-ong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una. Si Hesus mitubag, si Elias una gayod nga moanhi ug andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo mianhi na si Elias, apan wala muila kaniya ang mga tao. Hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi ang anak sa tao ila usab nga pasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw, O Kristo. Ang mga Hudiyo nituo sa gisuwat ni Moises. Pero wa sila makaamgo nga natuma na ang mga gisulat ni Moises o sa mga propeta. Pero mituo sila. Kay sige man sila basa sa Bible gani, gimemorize nila, hasta pagod ang mga lugar, hasta pang mga tao, gimemorize na nila. Kita, wa man ta ka-memorize na. Kinsa ninyo dinhi ang naka-memorize gyud sa Bible gikan sa Old Testament nga ris New Testament. Jutay ra kanang atong mga Catholic faith defenders, kanang mga debaters sa Bible nga naas lain-laing mga sikta, posible nga naka-memorize na sila. Pero ang pangutana, ngano man nga purti man unta nilang tuon sa Bible, gani gitudlo na nila sama ani karong ebanghelyo nato, pero wa man sila kamatngon nga natuman di ay or natuma na ang gisuwat sa Biblia. Para gud anang maingon ka mo abot karon si President Marcos unsang orasa ingon padanglitan ba, padanglitan lang ingon alas 9. Inigabot ni President Marcos, magsige lang kag ingon nga, wa pa man mo abot. Pero nanagod, nag-speech na gani. Unsay mo itawag anang tawhana, gasige siya paabot ni President Marcos nga mo abot, pero gatok na si President Marcos, gasige lang yapon siya paabot. Unsa may imong itawag ana niya? Ha? Sige, ligay mo tupad siya. Untay tawag ni mo ng klase sa tao. Ha? Nanagatok na. Pero sige siya, wapa. Kana lagi si President Marcos, may tanang gatok. Dili na mao. Mao na ang mga Hudiyo hangtod karon, nagpaabot pagani sila sa pag-abot sa Mesiyas. Ingon, nanudlo na gani na. Nagsigi na gani, nag-ayog mga masakit. Di na mao. Mao na lagi na. Ingon, ilansang tanas Crosby. Hasol ba na niya? Ngano mo man sila kamatngon nga sige man ta silang basa. Pag ingon ganing Herodes, katong niabotong mga sa tulo ka hari, niya, nagubot man to sila. Natawo na ang Mesiyas. Ang nagtuon sa mga bituon ba? Ang gitigom na yung Herodes ang iyang mga advisors, kato mga pare, mga kuan nila, mga wise men. Siya tinuod nga niabot na. Siya kay anha man kuno na matawo sa Bethlehem. Sa kaliwat man na ni David. Pero wa gid sila kamatngon nga natawo na. Hibaw mo kung si rason. Wa hasta ako wa sa kukibo. Bitaw, lisod bitaw ko. Ano? Kay mahibong gatuon. Parihar ko na nang magtuon kas imong leksyon. Magtuon kas imong leksyon. Nya, mo ingon dayon ang kaning imong teacher. Kana ganing kuan karong Wednesday atong exam. Nya, Friday karon. Next week, Wednesday, mo atong exam. Study very well. Study na kagmayo, study na ka. Pag abot na sa Wednesday, ingon na ang imong teacher, get 1 whole sheet of paper. Saman, mo kuha ka dili. Unya karon kay ang nisod dito ang kanimang ang sa tawagan na kanang nag-apprentice, ang sa tawagan na practicumer man mo inisod. Get 1 whole sheet of paper para sa exam. Mutuo ka dili. Uy, tubag. Mutuo. Nya di man na mo ang imong teacher. Di man siya ang teacher nimo. Katong niingon nimo pag Friday ba nga, prepare for the exams on Wednesday.
Nya karon ang nisod, di man ang imong teacher ang practicumer man. Get one whole sheet of paper for the exam. Mutuo ka dili. Uy, tubag mo eh. Oh, nganong mutuo man kaniya? Kana, makaingon ka, akan eh, kay nisod, nya mao ang message ba? Get one whole sheet of paper for the exams. Mao man sana ang message dito. So ang nganong wa man mutuo ang mga Hudiyo nga si Elias ni abot na. Pero ang niabot si Juan nga magbubunyag ang igagaw ni Hesus. Mo'y niabot unsa may gisangyaw? Biyai ang inyong mga sala. Andama ninyo ang agianan. Unsa man say mensahe ni Elias? Matud pa ni Hesus, ug mao say gitun-an sa mga Hudiyo, moabot si Elias aron andamon ang dalan, andamon ang katawhan sa pag-abot sa Mesiyas. Unsa among pag-andam? Biyai ang mga sala. Nya karon niabot dili si Elias katong Elias nga gida matud pas unang pagbasa katong gidaba sa chariot of fire. Ang niabot si Juan nga magbubunyag nga nagkaon lang og locust og honey didto sa kamingawan. Niabot wa gisakay og katong sa nga ana karwahe nga nagkayo. Awa sila mutuo. Didto man sila nakafocus sa gisakyan sa physical nga kaning appearance ni Elias. Wa man sila mo focus sa message. Muna ang mensahe mao'y importante kaysa tao nga nagsulti. Ang mensahe ba? Muna was lang mo to, pag-abot ni Hesus, niingon man ang hari nga moabot og mo kuan buntugo niya ang tanan niyang mga kaaway og iyang balikon paghiusa ang Israel ug mahimo na kiningging harian nga dili gayud malumpag. Uy, pag-abot sa nag-ingon, ako ang Mesiyas, wa man ka eskwela, anak man ni Jose ug ni Maria, nga mga pobre, yati sa nun. Pero ningon si Jesus, tukuron ko pag-usab ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan o gani miabot na kini. Di ba? Guban ninyong templuha, tukuron ko ni sa tulo ka adlaw. Uy, wa na sila mo to. Pero ang message, mao, ang naong mas tao ilang gitanaw. Pero kung karon god, pananglitan, misa ta karon, ya maingon dayon nga, manimba ta kay Father Siano mo misa karon. Sus, ang nisod kay si Father Arnel man. Unsa man niya isulti? Uy, di man day Father Siano. Di na ka, mulakaw na ka nga to. Di man day ni Father Siano, uli lang tao eh. Unsa may message nga dadon dire? Ang misa, ang instrument sa pagmisa, dili na mao ang misa. Ang misa, mao ang giselebrate sa instrument. Ano mag-agad magkasnaong sa gamisa? Ngarong pananglitag na insultuhan kang Father Siano, nakasabaan ka, inigsunod ni mong simba, yan, nasa di buang-buang ay, di na kong simba. Nga naman, kayang imong gisimba ang instrument, dili ang misa. Parehara ko na igabot sa imong bana, hubog kayo. Sa may imong isulting. Ha? Animal, nga nung kahubog-hubog man ka? Giingnan ti kang ay paghubog-hubog. Buang-buang ka. Wa ka kahibaw, nga kana din iyang kahubog, mauna din na ang katumanan sa imong gisaad sa simbahan nga sa kasakit o sa kalipay. Nalimot ka nga ang kasakit o ang kalipay imo din ang gisaad. Lipay ka katong ni uli nga dili hubog, karon gisakitan ka kay hubog. Pero mao din ay katumanan. Kung nakakita pa lang unta ka, maingon dayon ka, salamat Ginoo, natuman na gyud. Unsa man ang kasakit
Kay gahapon kalipay man to, kay tarong man kaining naglakaw, karon na nga kamang nas kahubog, kasakit na ni. Di ba? O niya, kay pagpangutana ni mo sa iyang kwarta, wa na may kwarta, nakautang pagyod sa iyang giinom. Porti ni mong sukwa, buwagan ti ka, irresponsable kang animala ka, irresponsable ka. Pero nalimot de ka, nga natuman sa detong imong saad, nga niingon ka, sa kahamugaway o sa kapitos. For richer or for poorer. O karon kay wa na may kwarta, di, poorer. Katong ni aging buwan, ni remit magdako, richer. O, di ba? Pila ra may pag-ingon, natuman na. Oh, di ba? Nya masuko pa ka sa imong bana nga nangutang. Dili, magpasalamat ka. Dong believe jud ko nimo. Gigamit jud kang instrumento sa Ginoo aron matuman ang akong gisaad nimo 14 ka tuig ang milabay. Nga naman, karon pa jud ko ka-experience nga wa na gid tay malungag. Poorer. Di ba? Salamat ningon sa dang imong bana, di ay sayon dayo guol biya ko nga wa na kay gikaon. Ingon ka sana all. Di pagsunod ana din agyon mo ang imong bana magmatngo na to siya. O di na nasan mo gitawag og better. Di ba? Di na sad worse. Onya karon kay na stage 3 cancer man ka. Unsa may mo isulti? Natuman na in sickness and in health. Di ba? Sickness naman ron. Unya kay ni stage 4 man pagkasunod buwan, mingon dayon ka, hapit na matuman. Unsa man? Till death do us part. Oh, di ba? Nganong magratol-ratol pa man ka dito, siging pakimo, siging padialysis, nga hapit naman mo abot. Nya usahay ra ba wata kahibaw ani maratol to. Hala stage, hala. Naday gibutang diha nga di ko mas stage 4 kung 30 anyos pa ko. Age doesn't matter. So ayaw pagpilo, wala ka bata pa, ayaw, kaya ako pa kayo na siyag mission sa kinabuhi. Nga naman ka na mga tiguang galisod o lakawa na mission. Ikaw ragay doon na mission. Nya ka nang kadaghan na din yung mga tiwasunon, mga maginay sa'yo kayo magrosaryo. Kahimo ka ng misyon na. Lisodoy, di ba? Mao na nga, ayaw pagkuan. Ang importante, natuman ba ang mensahe? Mabata nang maingon sila nako, Padir, natuman na ba nga matapos ang kalibutan? Kining ato karong nakita nga mga signs, mauna ba ni siya? Nako, focus sa message. Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning tanan, duol na. Pero wala pa. Duol na. So pa, duol lang. Ingon siya, unya Padir, kanus ama day matapos, nako, inig, hunong nga ng imong ginawa, tapos ng kalibutan. Unsa, kinsa pa may mo paabot, kunwa na ka maginhawa. So, hala, Padir, simba ko, sa Padir, simba ko, nako, oy, kana, diha ka nalipat, kaya nagsigi kag tanaw nga mapawong ng adlaw, wa ka kahibaw nga inig kapawong des imong mata sa imong pananaw ug hunong ana imong ginhawa, natuman na ni end na ang kalibutan, end of the world na. Kay di naman ka maginhawa, unsa pa may world nimo? Amo na. Nya kanus ama na mo abot matud pang Kristo, sa takna nga wa nimo paabota. Karon kinsa dinhi ang nagpaabot nga mamatay siya taas ang kamot. No nay usa kana di na makalitan. Hinaot unta karong hapon wa na siya. Ang uban wa magpaabot. Simba ko. Wa man ka magpaabot, di sad ka kakita sa iyang pag-abot. Naagani nagpaabot, nagstudy gyud, pero ang ilang gitan-aw base ra sad sa ilang rason, wa sila mutuo. Ang message mga igsoon nag-ingon si Kristo, paabot mo. Munang niingon ta sa atong salmo, sa to, pabalika kami kanimo, pasabot anha mi mo balik sa imong mensahe, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Kano sa man ipakita ang naong sa Ginoo nato? Ipakita niya inighunong sa atong ginhawa.
Mo na karon pagbantay-bantay mo basig usa ninyo mo end na ang world. Now, mo na samtang wap amo end pamalit mo og slat. Ngano man kay kada nimo palit og slat natuman dayon ang plano sa Ginoo nga nag-ingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kabos kay atong simbahan karon nagkinahanglan og daghang slots nga paliton aron matukod ang kumbinto. Kabos ang atong tumong niini karong pagbaligya aning ikhak nga tag 100 pesos per slot para aning buwan sa Disyembre. Ipanghatag nato sa mga 3,000 ka mga kabos nga mga pamilya dinis atong parokya aron sila makatagamtam o gamay kalipay. Mo na inigpalit nimo aning ikha nga 100 per slot, idad ko halad alang sa kabos natuman ang sugo or nakatuman ka sa sugo ni Kristo nga unsay inyong buhaton sa labing ubos mo'y inyong gibuhat nako. Nakatuman sa kas pag-ingon ang imong kwarta ihatag ngadto sa mga kabos. Di ba? Unya kay di man kamo palit kay imo mang ipariban sa imong buhok. Imo mang ipalit og bag-ong set sa mga make-up katong mga lipstick para pa ana-ana sa pilok, ana-ana para pamadlis anang imong kilay. Nakatuman ka ba sa sugo sa Ginoo? Ugwa ayaw idayon. Sige, manindog na ta katong gustong motuman sa sugo sa Ginoo. Mga igsuon sa tanang or sa tumang pagpaubos atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan sayod kita sa iyang kamahigugmaon ug pagkagamhanan. Muingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug sa tanang mga pari nga magmadasigon sila sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa pinakasuok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga nagdumala sa atong nasod, ilabi na sa atong Pangulo, nga kanunay silang andam sa pagtabang ug pagpakabana sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tagsa-tagsa kanato, nga sa kanunay andam kitang mutabang ug mualagad sa mga kaigsuonan natong nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalinan ni ining kalibutana, nga madawat na nila ang ganti sa kalipayng walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga kami. Langit ng Amahan, sa tumang pagpaubos o gugma, among gipangamuyo kanimo ang among mga panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yutan, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagad nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usanan sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man tangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasap kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako away nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang pamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang katumanan sa kabubuton sa Dios. Apan ato raning ma-recognize basta nahibaw kita kanunay unsay mensahe sa Ginoo. Bahala nag-asa na iagi og kinsay instrumento nga gigamit. Mo focus ta sa kamatuoran sa mensahe. Salamat sa nagpatalinghog sa mensahe sa Ginoo nga mopalit gyud slot. Mao na gahapon ang atong DOPS, ang halin niabot na og 14,423 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Napay available nga 40,577 ka slots. Sa ato sang special slot nga edad ko halad alang sa kabus or ikhak, tag 100 pesos per slot,
ang ato sang halin as of yesterday niabot nag 2,020 kaslats. Pakpakan sa nato ang namalit niini. Napay available nga 17,980 kaslats. Kotobra ni sa December 31. So, ugma, pitsa 11, alas 6:30 sa gabi, mao ang atong celebration sa lighting of our Christmas lights. So, kung gusto mong musaksi, anhilang mo dinhi inig ka 6:30 sa gabi, nya lahos na lang sa misa sa alas 7 or musimba kas alas 5 nya lahos sa alas 6:30 nga kasaulugan na des gawas. So atong iampo nga maayo sa dunta ang panahon. Ato lang kong tagaag emphasis ang pag-welcome sa kahayag nga mao si Kristo. Nya ang ato sang parole making contest na close na gabi. So ato niya nang ipangbitay ang mga entries. Tanawa niya ninyo ang ayan bang premyohan o ato nalanan tangkyohon. Bitaw atong tanaw-tanaw no say mga joke ra na. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, qui celi pandes hostio, mila primum hostilia, darubur fer auxilium, one trenoque Dominum, sed sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nubis nude in patria